Atong hinumduman nga ang Dios namatay alang sa atong mga sala ug ang tanang katawhan igsoon iya gayud nga kanang higugma pag-ayo. Kung imong tan-awon mga igsoon sa 1 Corinthians chapter 15 verse 3 to 4, si Kristo namatay alang sa atong mga sala no sumala sa nasulat sa kasulatan ug gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa naisulat sa kasulatan. So namatay ang Dios mga igsoon para sa tanan natong mga kalapasan. Bisan ikaw Muslims or sa may imuang tribo karon o Bisaya subanin man hinumdumi gigugma kapag ayo sa Dios. Ang Dios ni ani sa kalibutan aron pagluwas sa iyang mga katawhan. Ang Dios mga igsoon naghatag kanato og kinabuhi nga walay katapusan sa diyang imong tuhuan si Jesus Christ nga siya ang Dios nga giban siya ang Ginoo ug manluluwas nga gibanhaw sa Dios na makabaton kag kaluwasan mga igsoon. 1 John asa Romans 10:9 mga igsoon sa Roma chapter 10 verse 9 maluwas ka kun ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kanisang kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Ang Dios mga igsoon siya gayon ang tinuod nga manluluwas sa ato ang kinabuhi. Siya ang dapat natong ilhon tungod diri sa kalibutan. Wala nay laing dalan gawas kaniya dili ang atong matag usa nga relihiyon mo ay makaluwas kanato. Gusto na kong ipaabot sa matag usa nga ang kaluwasan nagikan lamang sa ngalan sa atong Ginoo nga mao si Jesus. Si Jesus namatay sa krus ibabaw mga igsoon sa ibabaw sa krus tungod kanato o kanatong tanan tungod kitang tanan makasasala. Kung sa diha nga katong ilhon nato ang Ginoo nga mao ang Dios ug manluluwas nan makabaton tag kaluwasan. Sultihan ko ikaw walay lain nga kanang banner nga makaabot nga makahatag kanato nga maoy kanang mahatag natong tulay sa atong kaluwasan gawas lang sa ngalan ni Jesus. Walay laing relihiyon, walay laing ngalan nga naay makaluwas gawas lang sa ngalan ni Jesus. Klaro ka ang Biblia nagpamatuod mga igsoon nga sa John 14:6 siya, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father except through me, except through Jesus alone. He is the only way mga igsoon dito sa langit mga igsoon.